Si Jesus nagpakatao o namatay sa Kalbaryo, ang tanan nga dili mo tuo, iyang hukman sa inferno. Ang tanan ko sa liganiya, may kalipay o kasadya, bahaulan ng tuson lang, saka-saka sa kabukiran, suot-suot sa kasambutan, subay-subay sa katubigan, pasangluklo sa mga karga, nga si Jesus iwalita. Kung matapos kining tanan, kita sa Diyos pagkakatihan, sa kahago binuhataning kalibutan, sa kahago binuhataning kalibutan. Praise the Lord, hallelujah. Daghang salamat.